Ako ni sa mga basag! Huwag ikadrugan! Huwag iatrasan! Kapilan mo ako balik-balik ko na akong balahon! Inyo gabon supakon! Ha? O sabi gusto ninyo? Binukanay sa ulo? Ha? Mga ba? Kanang ginili! Mau gilabi pa ka ninyo! Matigasay na ninyo! Kung mau na yung gusto! Pati kang matibay! Ha! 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 Ano? Bubusog. Si Boy Basag! Boy Basag! Boy Basag! Basag! Tagan mo! Tagan! Boy Basag! Asa ni? Saan ni? Asa jinja! Asa! Wow, kibaw asa eh! Wow, kibaw! Waka kibaw? Wow, kibaw asa! Oh? Waka kibaw? Waka kibaw? Kibaw? Waka kibaw? Asa si Junior? Asa? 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 Di kong tingog? Wow, ko kibaw boy! Wow, ko kibaw boy! Wow, kibaw asa Junior boy! Nanagat to sila! Tilawi niya. Tilawi niya ninyo sa mga basag. Ha? Ala sir, mao man ang kwintasa, kuha gid na. Kani? Oh, mao na kuha. Mao ni? Mao na gispa. Mo ni? Boy, di na ko boy! Di na ko mo usap boy! Di na ko boy! Di na ko boy! Usap! Testingin nimo si Boy Basag. Balihin yun ang birthday nimo sa November 2. Nabiktima raman ko kuan ni boy! Biktima bitaw? Pinalit raman ko nila ko Oh, ko! hubo ka. Napikihan ko no siya! Hubua! Hubua! Oh, dara boy! Hubo Hubo na ko boy! Hubo na ko boy! Oh, dara boy! Oh, dara boy! Dara! Usap ha? Dili na ko boy! Dili na ko boy! Dili na ko! Akong balaod ang masunod din ha? Kasabot boy! ka? Oo, kasabot ako boy! Oh, Gusto kang mabasag yung munaw? ayaw boy! Ayaw Ha? madaot kong kagwapo na boy! Ayaw boy! Daot na daan! Ha? Mo ni? Mao na. Bro, naman ay pindan. Nay, pindan! Asa? Nas kong kauban! To ni Digong! Balikan ka mo! Ha? Gali! Ako'y bahala sa pindan. Biktima mo nung kaani noon! Makabaw sa magikunin mo boy ba? Patay. Oh, patay na. Patay na, patay! Oh, ba? Dili, hari man pilpil. Hari ang Hari man pilpil. Siya may klasiro. Inig hari, wala ka kasugal. Oh, Sa kanto hari na. Eh, kuhaan niya rin, ay kay kuha lang ari. Kay kuha rin pagka. Oh, kurang sa kurang sa. Ha? Patay man. Patay ko na nagsugal niya. Kamo nagsugal duha. Kurang sa. Oh, nya Iya, na. na, nakasugal naman mo. Sado nam na. Oh, sado na na. Okay. Di sugod na eh. Inig hari ha, kuha arix. Kani ko Kuha sa nimo. Hari mauna. Oh, hari. Hari. Patay. Basag, naghantak dito sa Riba Compound. Kinsa? Nakakata mga tambay.
Hari. Haus. Jahat lagi. Nah, si Boy Bastard! Bakit perhitungan sa kumulaot? Usap ka? Hindi na ko usab, boy. Akong balaod may sunda! Oo, lagi, boy. Hmm? Oh. Hmm? Ay, Tay. Ay, bawa yung mga kauban, ha? Boy. Ay, bawa. Boy. Di ko gustong Oh. makita mo, magbinuan mo dito sa ako. Hindi na ako usab. Ha? Hindi na ako usab, boy. Usab ka, usab na lang. Buhay na. Ay. Antay, boy, di na lang ko usab, boy. Di na lang ko usab. Di na lagi. A few moments later. Ita dito hanap. Hari ka dito hanap din, he. Dita tawhana. Lagi ko yun. Tantangan just lingaw no na. Ore lingaw na to nga. Bilang. Paka na to. Ato ng planuhan. Oh, sige. Para ba na asit nga kwan. Go, go. Limitary. Ato ng bono, di ka mo baos. Osa. Hindi lang sa putyan sa amo. Unitan kita tutaro. Buka gini payo. Hindi ka buka gini payo. Ako ko baos ka. Basta ko ang kabaos ko. Ako na mo baos ka. Panitan ng itlog na to hanap. Basta lagi. Basta na yung makakupo sa doha ka kamon ni Bibasag. Babuyo dirag kulata. Basta ha. Putan kita tumayo ha. Di kita tubuyan. Eh praktisado na ba na? Yes. Bunog kayo. Baos kita. Huwag kita kumpiyansa ha. Huwag kita kumpiyansa. Kumo sa kumo. Basagon ta na. Wala, ready na mo? Oh, ready na. Go. Kasi yung 50 kilos eh. Umuna to. 150. A few moments later.
Usap pa mo? Balik po, balik! Ha? Ikaw, bugoy mo ka? Oh. Manda, alma ka? Di, sugal kasi kumil. O, dili, pwede sugal din eh. O, pwede. Katila kang puy basag mo. Ito Ako- gusto nga sugal Kung din ha? pwede sugal, wala lang. O, dili, wala. Ulit ko na ko, tuloy. Uling ko. Ulit ko na ko. Hindi mo ka pwede sugal, bahala mo da.